kakagia so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayat tadiyan na basta misampay sa giyang kaya ulan-ulan a Sha'ban na penian agyang kota Panamarian nagupupakadakalanian sa mga sambayang yan sa iko mga kagagawiin na gusto mga puwasan yan sa iko mga kadumdaw sa pagnuto sa isagyang koto para tiyayan yan sa iko Allah. Ini si Usama bin Zaid sa iko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tingin na ya Rasulullah ino ka di panambayang sa isagyang kaya mga kagagawiin sa mga sunnah agwino ka di pamuasa sa isagyang kaya ulan-ulan Rajab. Ino to pag-isi ito Usama nakagiya so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ayagya panutulaw ng mga sahabat na so tigyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira miyawma agyang kaya ulan-ulan na Sha'ban na tanto madaklagyan ko tadinya nung di ka pamuasa sa tama na tigiran tama na tigo mga sahabat sa pila mi so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mamuasa sayad na kataw ya meron na dibuka sa giyang ko to wasondo 32 isi sa giyang kaya Sha'ban ay mana na yan nakatera nung nadindi mamuasa sa dentaro din yan kapamuasa sa ikulan-ulan Ramadan gu ayap na tigi nakatawa meron na muka mambuna di din pupuasa taman sa inaloy o mga sahaba ayat tigi nabdan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na da kumanga ulan-ulan amadakal adinianun kapuasai ama kaliw-liw si isagyang kaya ulan-ulan Sha'ban ay mana na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyak kadakal kun adinian di kapamuasa isi kumanga gawi si isagyang kaya ulan-ulan Sha'ban na sumabuot tigyan sa ulan-ulan Ramadan na langon niyan di pamuasaan solo 30 gawi o di na 20 ang siyaw gawi ay niya sabot siya sa giyang puto agya yawn na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makaliw-liw sa iku Ramadan kakagya so Ramadan na tirutop niyan so saulan adi niyan pamuasaan na safe man sa iku langon no ulan-ulan at na ayay ni sumbagyan natigyan na giya tigyan sa ulan-ulan ay mana nagyang kaya Sha'ban nagya tigyan sa ulan-ulan na pakalilipatan o di na didaraynunan o di na ditataguon sa ginawa o mga tao agyang kaya ulan-ulan apagletan o Rajab ag Ramadan sa manutong na aya ini sembag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di daraynon no mga tao ko di ranun kapamuasai di ranun kapanambayang sa mga sunnah na sukun sa pagletan o Rajab agu Ramadan anto nagyang ko ta ulan-ulan apagletan o Rajab agu Ramadan nagyuto sa ulan-ulan Sha'ban iman to naruntan nuron kapapantagi wa huwa shahr sa kanya natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ulan-ulan turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin ayabtad agyang kaiyawlan-ulan na ipupuro so mga amal o mga tao sa isagyang kaiya langit ayamana napupagi puro Allah akadnan o mga kaadin so miya pagamaltan o sa ikosulad o saragun sa isagyang kaiya ande ni na ulan-ulan Sha'ban sa manuton na ayang kasabutro na uman din saragun, uman saragun, na solangon umiya pagamaltan na pagipuro wallah sa isagyang kayalangit. Sa lakaw pan, agyang ko tuwa itnin agu hamis, kakagyagyan ko ta esnin agu hamis, na uman mambuto na ipuro sa mga aman, nagyang kayaan din ni, na ulan-ulan Sha'ban, nagya imala at ipupuroon sa isagyang punto aman o mga tao sa ikosulun o saragun o paman nagya ipainalian enoto nakagya sa ulan-ulan so andi ni na mga gawi nagkapakay ibarat aad na minipuro amal o manusia minipuro sa isa langit asay kung mga pada mga gawi na piyamang ninyang buto rila na inirila no Allah
ayapay na liyang nagyang kaya ulan-ulan a Sha'ban. Nakagya ipupuro o pupagipuro wallah. So mga amal o mga tao nagyuti sabab asukon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagtigiyan na faahabba ayyafai amali wa ana saim. Sak nagtigiyan na kebubayaan akan at tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ami puro so amalakan akapapantagan adi iya kupusa. Ay mana nagyuti sabab asukon sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dinyan pamuasaan agyang kaya ulan-ulan Sha'ban. Enoto, nakagiyab kebubayaan niyan, asay sagyang kutakipuruon, say sagyang kutua amalian, na nakapapantagan sa kanyan adi pusa. Pupagilay niyan sa ikwallah, agyang kuto aandeni na panamarian, naguntaman niyan, say sagyang kutua simba sa ikwallah. Giyang kay panaulan-ulan Sha'ban, na say pankipantag agyang kuto atan tuwa madakal Abrila anon wallah sa mga urip niya. Basta kung nagigiray sinay ulan-ulan na Sha'ban, na miya kadagdag Abrila anon wallah so mga urip niya. Ayam yan yatigin no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigiyan na inna Allah ta'ala la yattali'u fi laylati nisf min Sha'ban fayagfaru li jami'i khalqihi illa al-musyrikul masyahid. Ayam yan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigiyan na mataan natigiyan na sumallahu ta'ala na pagilay niyan sa mga urip niyan. Ay maanan na sakatan ang mga urip niyan na pagilay tanong niyan sa isagyang kuto anis po Sha'ban. Ay maanan na anday kaluki sa isagyang kaiya Sha'ban sama na depan kaluki. Kagyang ka na nakaluki ron naginan sa umutuan tanong sa nispo Sha'ban. Nasay kung sa isagyang kuto nispo Sha'ban na pagilay tanong wallah sa isagyang kaing aanday ni na dunia. So anto na unon betad akapagilay ng tanong wallah ibrila iyan sa mga tao so langon o mga dusayran. Enon tabu agyang kutuwa tao ang musrik. Manana pananakot tuwa tigdan. Ayam niya sabut sa isagyang kananakatiro o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so mga tao na uupin ang kiran wallah sa isagyang kaya Sha'ban surilayan. Ay mana na kailangan na igira aanday ni na miyaw maso Sha'ban na mapagpakadakaltan wag yang kutuwa yun di kelami-lami. Kadua na mau masunis po Sha'ban sa ikasapulo agulima sa iko Sha'ban na diyon di manambayang sa sunat tinduk niyan adi niyan do kapanambayang. O di na mau masunis po Sha'ban na pupusaan niyan agyang kutuwa nis po Sha'ban. Giyangan na dataranan na ayakyaw sayo no mga ulama na makro so kapusa isan. Basta tenduun ka so nis po Sha'ban na makro agyang kutuwa kaya pamuasa ingkaw. Di mapia ubang kapusa aya buo pusaan ka na so ikasapulo agu lima. Ikasapulo agu lima. Enoto na naaya sa mapian na mauluguto sa makro kakagya tindu ka agyo tubuhi pupusaan ka. So Rasulullah na bagyo pinggulaw lan yan kaya pinggulaw lan yan na madak lagi niya nun kapamuasai sa isagyang kaya ulan-ulan Sha'ban. Kapadiyan na sa mga mga ulama sa mga ande ni na kaya usayay ranon na tigira nagupun ka tendu so nispo Sha'ban ayang kabupusaan aya rong kau kumanambayang sa sunna na miyaw luguto sa bid'ah. Na ayaki ano yawn o Rasulullah na tigi na wa kullu bid'ating dalala wa kullu dalalating finnar. Lang na tigi na bid'ah na tulog sa kadideg. Na so tigiyan so kadideg na ayab kulugan na sa iko naraka. Ayam ya sa butsi sa giyang kanang ante ni na nispo Sha'ban na ayak kailangan na ukuparo na din katindu siya sa nispo Sha'ban. Upang makapumuasa ka
na nakailangan na kanaubasun sa mismo Syaban. Pumuasa ka sa iko Ithnin, pumuasa ka sa iko Hamis, o di na pumuasaan ka sa talata ayyamul bid. Ay manana sa iko ika-10 agu 3, ika-10 agu 4, o ika-10 agu 5. To, nagupo na ayabuag po sa inga na so ika-10 agu 5, tiluiran sa isagiyang kaing asahru Syaban na sahru Al-Quran. Ay maana na ulan-ulan na iya kabetia sa Quran. To, nasukon so mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus so mga tabi'i, agus so mga salafus salih na ayawara amiran gira amiyawma agiyang ka iya ulan-ulan a Ramadan. Ulan-ulan a Sha'ban na di sila non penamarsiran nun sa isagyang kunto kapumbati iran sa iko Quran. Ayamana na di siran mamatiya sa Quran, pagpakadaklan niran sa kapumbati iran sa iko Quran. To, nakagiya paganayron nagyang kunto singayo iran sa isagyang kunto arila wallah o di nagyang kunto kapipikiran sa ubang kalukalo narilaan siran wallah sa isagyang kunto aande na Sha'ban. Nah, sayakini Anas bin Malik radhiyallahu an na ayapitir yan. Tigir, kana al-muslimuna idha dakhala Sha'ban akibu ala al-masahif faqra'uha wa akhraju zakata amwalihim taqwiyatan lid-da'if wal masakin fi siyam Ramadan. Ayamana na sayakini Anas bin Malik radhiyallahu an na pitir yan. Ayat tigyan na betad o mga Muslim sa isagyang kota masayran. Si Anas bin Malik na pala isa ko mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa manutong na ayaw ko na betadiran sa isagyang kota masayran. Ipuun ko kauyag-uyag Rasulullah na taman sa miyawapat kon sa Rasulullah na paparangayan nila. Anto na ipaparangayan nila. Ida dakhala Sha'ban. Gira at tigyan asumiulad sa Sha'ban akibu alal masahif na supipiniran sa mga mushafiran. Anto nagyang kutap supipiniran sa mga mushafiran. Anto na tsitiro na mushaf nagyuto sa Quran. Na pagawidaniran sa isagyang kuto api andisiran din su. To, na aya sa bapian na sa isagyang kuto kapagawidiran nun na anlalayon agyang kuto kapagabatiran sa Quran. Ay mana na ayawaraan o mga sahaba na sa isagyang kuto apian di silang matatago na napubatiya silang sa Quran giraad na oras apibatiya sa Quran. Gira da bayang galabag napubatiya silang sa Quran. Sa katanungan ko na ayapin na kamapian napubatiya tanu sa isa sa iko Quran sa lalay. O pa makasisidyan o sa iko mga derpatan o pa makapadigan ka na kena uba tanda yung mabuba sa alungan na adna kustomir ka. Nagyang ko to, andini na din ka kandigang nagtupa kayo pa mauda kustomir ka na pumatiya ka sa Quran. To, na aya sa bapian na pumatiya ka sa Quran, so-aso at ka sa ikwalla agyang ko to, andini nagagalabakan ka, din ka imbagak agyang ko ta mga sambayang ka, nagyang ko to, din ka kandigang na mini itong to sa simba. Mini itong sa simba. O di na upang makasisi ka sa iko mga opisina. Miyagupisin na ka upama. Na umuuntod ka, sa isagyang punta opisinang kaadabang kagalbag, na aya pinakamapyan, nagyang punta kapumbati aka sa Quran. To, nagyang punta kapumbati aka sa Quran, na namini itong ito sa simba. O di nasisi ka sa walay. Sisi ka sa walay. Upama kadabang kagalbag, na miya kapia-pia akagida bang kagalbak na pumati ka sa Quran. To, nagkapakay, aw pa makamanggulaw-law tuwag yang kuta kada agalbak ka, alala yung kumakading ka sa walay, ang pumati ka sa Quran, na pumbaloy aso Quran, na nadipan ko maso Ramadan, na miya tamat ka. Sa isang yang kuta suldo, anday ni na saulang. O di, nasa iku mga baing, o pa makadisiran maninindaan, di siran maninindaan. Na upang makaptinde ka, na kung makadeng ka sa isa to lang,
Nasabab siya sagyang ko ta ipinayaw ka busi sagyang ko tuwa itinda ka. Nagkapakaya pumbati ka sa Quran. Kagkapakay man nakasalakatang kaon, kadua lakatang kaon. Nagyang ko tuwa ande ni na yugaganag ka nakiataguan sa kipantag. Aad na balas yan. Akaparuling ka, asar ka piyagikhlasan ka. Amay ko makataling umaka sa isa alungan na mauri. Padapan. Ande ni na pinakamapiyan. Gira abatan ubu miya kasimbayang. Miya kasimbayang ka. Giyan ko to kaya pasimbayang ka. Miya ka panasbih ka. Miya ka sunat ka. Sa mga sunan arrawatib. Umandun na mapagusaitan wag yan ko ta mga sunan arrawatib. Ay sautuwa, importante ang mga sunnah. Miya ka pasad ka. Namuuntod ka sa ididig ka kabu. Nagkapakaya, matiya ka sa Quran sa api apira bulkat. Nagyang ko to kapumbati aka na peduto sa mga laikipantag. Kakagiya so kabati asa iko Quran na ayamia aloy na uman isatiman abatang nasa pulo mapia. Mana nabatian ka so Quran na susati man na batang nasa pulo mapia. Kana ba yan tiguyan na tiro na sati man na batang nagyang ko takagiraw nga alif lam mim na bauto sati man na batang. Kadi nguto alif lam mim na suatigian so alif na sati man uto batang, so lam na sati man na batang, so mim na sati man na batang. Sa manutong nagumiraw ka alif lam mim, nagyabuagian ko to alif lam mim na natalo to batang, so aya bidalian na 30 mapia. Na so pensuallah na igira akabaya yang agyang ko to akabtakpan yan si sagyang ko balas ay bagay niyan raka si sagyang ko galubag ka mapia na daay tungan yan kakagyam ya ado ya wallah at tigi na wallahu yudaifu liman yasha so wallah na takpan yan agyang ko to balas o one day ni na urip panyan si sagyang ko to mga galbagyan sa sadin sa kabaya wallah at takpan yan kanaw ba mustahil aande ni na miyati ka sa Quran na sabab ci sagyang ko takia rila irka wallah gyang ko takia bubaya inian raka si sagyang ko takap mbati aka sa Quran napakapirang gibunian takap agyang ko ta uman isatiman abatang na ay pandepat ka makaw makasi sa alungan amori nagkeparuling ka agyang ko ta miya kalalaa balas. Ayap na tigi nabtad one day nila mga Muslim at tigi Anas bin Malik radiyallahu an si sagyang ko ta masayran na wa akhraju zakata amwalahum taqwiyatan lid-da'if wal masakin. Ayama na naigira ko na miyaw masuulan-ulan na Sha'ban na pupekaliuniran. Ayama na ipumbagayran sa mga diyakat o mga tamukiran. Inoto, para atigian kibagayran sa iko mga pobre sa agusto mga miskin, sa kasabapang sa sumbangan pobriya kung mga miskin na makabagersiran si sagyang putua kaketaling agyang putua ande ni na ulan-ulan Ramadan. Ayamana na si sagyang nga yamasatan wimanto na naigira na adna didiyakat na nasay kung si sagyang kaya masayran at tigi Anas bin Malik na ayaki pumbaganiran sa iko mga diya katiran na igira amiyaw maso ulan-ulan Sha'ban. Inoto na kagiya ipumbagairan sa iko mga miskin aguso mga pobre kaangkon pagkadagyan ko to kanulubay kiran ko kakukurang o kawiyaganiran sa giyang ko to ipumbagay kiran na aniran mau sa ari para duiran sa isagiyang ko to kapagataling agyang kaya ulan-ulan Ramadan. Ay mana na si sagyang ko ta masayran na langulang nadiran preparaduan. Enoto na ayadiran ng kapreparaduig na kagiya sabab sa isagyang kutuwa kapag kaumaagiyang kutuwa ulan-ulan Ramadan. Saya nakatanong na igira na kakalidagyang kutari paradu. Kaya gira ako masuk ulan-ulan Ramadan na madakla di mamagisi. Saya di niyan pamagisi na tingnan anto na naridigangan na panakpak. Anto na idigangan na kelabaan. Anto na idigangan na malakakwaw. Nagyuti di pagitong manusia. Kenal itong badi kepakay Ceko, ande nina, betad manusia ugain, na dinian pakalilipati, kailangan na kalubudan. So mga tao, sa isagyang kutuwa, di dan kapamuasa.
kagyutoy hikma sa isagyang kutuwa kapliwiran sa mga diakat o di nakipambaganiran ko mga diakatiran sa ko mga tamukiran aaya pambaganiran na sa mga lulubay agus sa mga miskin kakagya sabab sa isagyang kutuwa ansiran ng katagdi sa kapdi. May sabab siyan naginan mga importante sa isagyang kaiya ulan-ulan aande ni nasaban. Diyan ngay panaulan-ulan asaban na kailangan ang makaggalabag ko taw sa mga pipiya. Ito, na aya sa bapiyan, na kagiyagiyot to din ipagalaw niyan sa isagyang kaya kapakataling umagyang kaya ulan-ulan Ramadan. Ino kung kailangan agumapi agyang ko di ka pamuasa o manusia sa iko Shaaban. Ino to, na kagiya aya sa bapiyan na an matatraining. So tigtanwa an malalayang. Pagkaw sa ulan-ulan Ramadan na di tatakaw. Sa aya diyon katatakawa, nakagiyas kanyan na malalayam agyang kaiyatian yan sa isagyang kuntuan niyan kapusa. Pagkaw sa ulan-ulan Ramadan na di tatakaw sa ikong kasimbayang. Eno to, nakagiya aya sabab adiyon katatakawa na pagkaw sa ulan-ulan Ramadan na layam sa isagyang kuntuan tindig niyan sa ikong mga sambayang sa ikong mga tanatanaw aande ni na kagagawi sa ikong mga tanatanaw kagagawi. Kanawa sa irkatan ay gina na miyakada kadakal amaw masuk ulan-ulan Ramadan na paganay mo na biyokla. Eno to, nakagya aya sabapian akya buklaon na di malalayam agyang kunto ginawa niya. At nakataon ka mga tao, aaya buwa pusaan niyan sa isagyang kunto ulan-ulan Ramadan na talo-talo gawi. Lima-lima gawi. Na andi ka pasadiyan na miyukad, gatigyanan naki, kaasar buka anak tanda na pitra. Kena ubagyo to hindi uwan o Islam. Kena ubagyo to panduan o agamatan o agama Islam. Enoto, nagyang kaya ulan-ulan Ramadan na paliugat tayo. Nakagiyang paliugat sa iko pagkagagawon agyang kutuwa kapuasa inianon sa taman sa dimauma agyang kutuwa kapniyata kakagya aya sa bapian nagyang kaya ulan-ulan Ramadan na pedai sa ini paliugat o Allah sa iko ori paniya. Ayam ya sa budro na seer katano na amay kumuka ka at tibubaan ka amay kumuka ka ada kasasangkutan nun si isagyang kutuwa kabugang ka na dusang kau to si ikwallah sabab si isagyang kutuwa kaya bugang ka ada sabab ay bugang ka naginan madagligira aande ni nang di puasa na ayaw din niya nun puasaan na 10 gawi na so 20 gawi iron o di na 10 agusyaw gawi iron na biuka niya na inunto na aya sabab na tigi nakagiyagi amya kabuga ko kamala ako gadabot kena ubaya dawan o agama tanu agama Islam na umala kay galbag amaw masulan-ulan Ramadan na bang buka agyang kutuwagwan ande ni nalambaon enoto na dapnalawan o mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam magusto mga sahaba niyan so mga Muslim sa isagyang kutuwa masairan na miya adin agyang kutuwa mapenen aande ni na miyang gulaw la agyo to so kaya tidawa si isa bedr. Kaya tidawa si isa bedr. Miyagi tidawa silang nakapapantagan Ramadan. Nagyang kutuwa kaya pagi tidawa iran akapapantagan Ramadan na nakanaubasiran miya mamuka. Kena ubasiran na ande ni na depupusa katigira nakatipusa kare di gani magitidawa agyang kutuwa di dan kapagitidawa na namaiilairon agyang kutuwa kapgo sariron sa beger agu kapasang kaaya sa bapian na ayat na penggemit niran na mga kampilan mga pedang odi na ayat penggemit niran nagyang kutuwa mga pana apegusan niran sa isagyang kutuwa ridu airan nagyang kutuwa kapegusan iran sa isagyang kutuwa mga pedang agu mga kampilan sa isagyang kutuwa diran kapagitidawa na pagkusaran to sa beger pagkusaran to sa kapasang kakagya sabab sa amay kung di ka mabeger di ka mapasang nagkepakai ataban ng kauridu engka na sa isagyang kutuwa masairan na kanaubasiran miya mamuka sa ande ni na inosiran miyo ka
kakagiya ulan-ulan Ramadan kaaya mataan na diisiran magitidawa asiran na diisiran penpuasa. Nah, gitu. Sabab agyang kaaya ulan-ulan Ramadan na di ka pa kayo badi pelebu-lebu daw Muslim. Nah, banian ande ni na deray nuna. Enoto, na kagiya aya sabab yan na ulan-ulan na ase ko 10 aguy sa ulan-ulan sa iko saragun na makay sa isaw na makasagid. Nakagiyo makay sa isaw na makasagid na kailangan agyang kuto aande ni na di ka panamari o manusia. Na sa isagyang kaya kini sampay tanu sa isagyang kaya ulan-ulan Ramadan, ulan-ulan Asaban na ayak kailangan na triningan tanu ginawatan. O pa makaditanu kugaga agyang kuta kapakadangla sa ikumo di tanu kapamuasa kasabab sa isagyang kutuwa andenin na kapendukawir tanu nagkapakay aya di tanu pusaan na uman isnin agu uman Hamis. Ay man nadiga di pusa sa iko isnin agu Hamis na nabuka kabu na okman wandeni na dingka kagaga na pipikiran na kabu malay balas agyang kuta ulan-ulan Asaban na pusa inka so ayamul bid giyoto so ikasapulo agu 3 ika-10 agu 4 ika-10 agu 5 kagiyoto na diyoto di pamuasaan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab si sagyang kutuwa kabudaloy niyan ande ni na malaki pagtagso ko Allah. Nah, giyan kaya ulan-ulan Ramadan na kailangan maalaw tanu mga pipiya agalbag. Sama nuto na pumuasa tanu, penambuyang tanu. Anto na unong pad nagyang kutuwa kapenidikatan. Inoto, nagyang kutuwa kapembagay sa dikat wande ni na mga tao amia aloy yaki ni Anas na isaw tuwa sabab na kagiyagiyang kutuwa kaperataling agyang kutuwa ulan-ulan Ramadan. Nah, pedepan ay pagalaw tanu si isagyang kaiya ulan-ulan Ramadan. Na kailangan na ipuni man to na makapiya agyang kutuwa paparangayan tanu. Ay man na pakapian tanu sa paparangayan tanu. Enonto, nakagiya sabab si isagyang kaiya pagkaw maagyang kaya ulan-ulan na Ramadan. Upama ka marata kay parangay sa iko mga siringan ka, marata kay parangay sa iko mga tunganay ka, marata kay parangay sa iko mga pagaring ka, upama niyan ka marata kay parangay sa iko luks ka, o di mamuna sa mga wata na marata iparangay sa iko mga luksiran, na aya kailangan nagyang kuto kapakapi. Tigyan na Allahumma ahsan takhalki fa-ahsin khuluqi. Ya Allah, mataan na pipiya-piyaan ka so kiyaan ng karakan. Na piya-piyain ka o di yang gaya ka piya parangay na isad na akam biubiatan. Aya sabab akam pumbiubiatiron na kagya kepakay akasabab panai sa misod manusia sa iko surga. Sa iko Ramadan nagyang ko pa kaligid. Yang puto karata parangay. Gira nadnap ketoon ka atawat tigina uba niyo pamamaganag yang iyakwano mga Abu Darda na penggura og sa dinian tiron. Allahumma ahsan takhalki fa ahsin khuluqi. Ya Allah tikun Abu Darda penggura og yan to. Sa iko mga kagagawi sa isagyang kunto dinian kasubaya. Ya Allah na pipiya-piyaan ka so kaya adnang karakan. Na piya-piyain ka mamuso parangayak. Inaman ito, matitiyo. Gito din yan di pamang ni. Ito, nakagiya. Giya managya nga manusia. Naigira na adna tawa so tigdan wa kontrabida. Naigira mi adi ko tawag yang kunta kontrabida na tanto nung kumargen. Kaya nito, miyakar gergen suat-suatan. Miyakar gergen suat-suatan. Di kesuat. O pamakaso ayakap kergniron na api anto na yung gulaw laan udah to na din kesuat. Mama masaan so mama na miyuman yan na kekumintan yan. Upama kaya piya mamasaan yan na panganangkan na sallallahu alaihi wasallam na pumanginiran sa ikwallah. Ya Allah na pipiya-piyaan ka so kiadnang karakan na piya-piyain ka so parangayakan. Sabab pro na sakatan mo na kepakaiman
Kapakaya, ang man tanong simbayang na di tanong to di pamangnin sa ikwalla, kagi pipi ang tanong walay na din tanong niya, kiranan, ina din tanong niyan, at tiyagun tanong niyan sa puso, o pamakasaka uri penwala, na ina din kaniyan apubri, na di mapiyay bakaw di kasuat, tiga pumili. Ka ino ako ay maad na pobre ako, adi ako kawasa. Ino ako ay maad na may turang sa kawiyagan na sida niyo tak na ubad isibuyang na malaon sa kawiyagan. Pepekirang ka, agyan ko to aki adnar ka wala na upama ka may tur ka sa kawiyagan na gyute limur kao Allah. Ayakap kapakapinalamat ka sa ikwala na inadim kaniyan apiakan o agang kaniyan sa isagyan ka iya dunia na ayamala na inadim kaniyan asumisisita akailangan ka nagkakuwang ka. O man o ayakiadnar ka wala na biyanoy kaniyan adeto na ayapatutar ka na makapanalamat ka sa ikwala